Morning atong kasamtang panahon diri no sa barangay Panaytayon. Ron nga baha yun. Sa tungod ni sa maong bagyong Tino. Muna yang nahimo sa atong lugar no. Diri sa barangay Panaytayon. Mo siya, kalsada na siya. Mo ni kalsada sa barangay Panaytayon. Dinhi sa Balasay Purok 5. Purok 5? Purok 5. Balasay Panaytayon RTR. Way makaging motor kay tungod sa kalawom nini. Way makagi nga motor. Noon nga nay makita nato nga babae nga nagbaktas. Nga ana ay tagatuhod sa iya ha. Kining maong babae taas-taas usab kini. Kay kini sangguman kini. Taason man kini nga mga kaliwat. Mao ni siya basakan ni siya kaniadto. Pero karon makita na to katangkungan na kay tungod sa tubig nga perminti na lang. Katangkungan na. Agad lahi ra gid sa una kaniadto. Kining dapita kami magbaktas, kami magsakay. Wagi maingani nga mga baha-baha. Pero sa dihang mabago gid ang tanan. No? Kay nausab man kana turon nga baha na gid, mabaha na gid siya. Kana mabasakan na siya kadto. Pero karon man mao ni mga balay sa Purok 5 Balasay Panaytayon. No, naglubog sa tubig sa maong baha. Di na nato makita ang maong kalsada, ang maong simento. Tungod sa tubig, tungod sa dako nini nga tubig. Kasamtang mao kini atong sitwasyon diri sa Balasay no. Sa Panaytayon, kumubundak pa kining maong uwan, mugna sa bagyong Tino. Mas mo dako pagid kini. Kita na to ang sitwasyon diri sa maong lugar nga lisod gyud. Lisod gyud kayo. Di magian sa mga motor kay tungod sa dako nga tubig. Ang atong pangutana, ang atong question ini og pangutana sa mga katawhan diri sa maong sitio Purok. Nabay solusyon ini ang atong pamahalaan or nabay mahimo niini nila nga solusyon para kini matabangan ang mga katawhan diri, para matabangan sila diri no. Mao nay dakong pangutana ug dakong question sa mga katawhan, mga lumulupyo ining lugar.